Ahay, gikapoy na ko aning kalibutana, daghan king mag-ingon. Sana all. Pero ako puning ipatuli basig mausab na unya ang agas sa akong ihi. Sayang pud kayo ang kalo sa akong buhi kung kini mabungi. Oh my God! Wow! Sana all. Dili kinlang nako ni Osborne ning ako ang buhi kay aron dili sab mausab ang agas sa akong ihi. Ako na lang ang tuso ng ilang pag-BI-BI nga ako walay tuli. Sana all. Kay ninuguang naman sad ko makadawat na lang pud pa ning ingnon ko nilang wala ko'y agian sa akong Sana all. ulaw na ko sa kadaghanan. Kay pirmi ko nilang ingnong wala ko'y tuli. Pero mahadlok man kong magpatuli. Kay basig mabungi ning akong buhi. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Ako na lang ging dawaton ng tanan. Unsaon man inong ani naman gid kong walay tuli. Unsaon man mahadlok man pug magpatuli. Kay daghang mang nag-ingon nga og tigulang na daw gahi